Kinahanglan dili na jud ko masipyat ani. Sa ikaduhang higayon. Mao na siguro niyo. Oh no. Tinanawag. Oy, boss. Hello, Maria. Yes, boss. Nana ka sa imong posisyon? Nana ko dere. Maayo. Side na kayo. Imo na lang signal lang ako ang gipaabot. Kanang babaeng nakapink, mauna ang ako ang igsuon. Protektahin na siya sa tanang panahon. Kape? Okay, boss. Copy. Usa man ang bugtog ya? Maria? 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 Ito pawit. May nanawag mo. Tubaga. Hello, mahal. Mahal, pag open ka, maragod mahal. Kay gusto ko makita nimo ba? Mahal, walay ka ni chat na ako ganinang buntag. Parang, mahal, nindot kayo mong style ang gigamit kagabi iba. Kay flying saucer style. Sa sunod ganin natong panagkita, mahal. Ang gusto na po na ako, mahal ha, ka ng pinato style na po, mahal ha. Kay ganahan kayo ko. Mahal, asa na mong asawa? Naadi ha? Ayaw na si panawag kay na akong asawa na mabunog ka. Maria? Hey! Maria! Oh no! Maria, kadugay ba nimo mutubag? Man, nanalagi ka. Nakatulog manggut ko unsa di ay. Unsa man ka nakay gitago-taguan sa kwarto? Oh no! Kitaguan ma pasagod bis Hawa mama. na kay moagi ko. Unya man ako kitaguan. Abi kung nakay gitago-taguan diri ba? Ang tanaw mo sa iyong gagyan. Huwag ka pumaliksan ha. Magtarong ka ha, basi nagtulog ikaw may isog diri ba? Magtarong jud ka. Kay na, basig ka. Tara. Hunong. Aglihok ha, aglihok. Tangpang. Nasang kamot? Dua ka kamot. Nangiyag kayo.